Hello, blessed morning everyone. May buntag sa Sister Mera Aurelia Tuwayon. Sorry late atong live kay dugay ko nakamata kay namo koy gibuhat gabi igod. Nag-live sa gabi. So mag-share sa ko mga igsoon. Kamo sa diha. Let's share our live this morning. Kumusta niyong adlaw mga igsoon? Good morning, Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. And Star Sender as well. Sige, nagsit. Salamat kayo. Mabungahong adlaw, Brad. Mabungahong adlaw. Again, ako sa ni-share ato ang live igsoon. Lain usab nga kabuntagon mga igsoon. Ihatag sa Ginoo. Aron mamalandong na punta sa iyang pulong. Praise God. Hallelujah. Adlong Biyernes. Bag-ong kabuntagon, bag-ong paglaom nga gihatag sa Ginoo. Right? So done sharing. Okay, hallelujah, praise the Lord. Good morning, Pastor from Negros Oriental. Kinsa man to? Sister Beth Yu by Lucis. Shout out na ng mga OFW nga nagtanaw. Okay, mga naka-permanent resident diha. Tanang mga seaman, shout out si Ferrer. Namos kong pag-ampo mga igsoon. Shout out to Brother Prince Corib. I-regards ko sa imong papa. Mabungahong buntag da. Brad, bro, mabungahong buntag. Okay? And, kuhan mga igsoon again, shout out na ko no, mga OFW na most kong prayer. And, akong gi-shout out tanang mga viewers karon, mga naminaw listeners sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out din ako ang tanang mga listeners and viewers, followers na to from Pitugo Islands. Igsoon, Pitugo. Sa Bohol na, no? Kunya, akong balikon, shout out ang kuansad. Ako na rin ikanunay i-shout out kay maglanog-lanog daw ta dito. Ang isla sa Dawahon from somewhere in Southern Leyte ba to? Okay, Dawahon. Unya ato ang i-shout out ni especially mention ning sigig palanog-lanog sa atong tingog diha sa isla igsoon. Nga mao si Sister Lilia ug si Brad PD Pinula. Again, Sister Lilia, salamat kay sa paglanog-lanog na to diha sa ato ang live, no? Sister Lilia ug si Brad PD Pinula from Dawahon. Usa ka adlaw maabot ra gid mi diha kay mao sa naisabot na mo ni Pastor Marlon atong niaging Domingo. Praise God. Okay? Sa tanang naada lumulupyo sa isla sa Dawahon, mabungahong kabuntagon. Naamong tanan sa akong pag-ampo. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Good morning, Pastor from United States of America, USA, Sister Mirasol Soralta Hopkins, okay. Morning, Pastor from Luon, Lens Piodos, okay. Papray ko, Pastor, nga mahimo kong gawas nun sa akong anxiety and depression. Diha ko gikan, Sister. Sige, atuan ang i-picturean kaya ito nang iampo. Ni mga ni diri tagikan mga depression, okay? So, salamat igsoon, no? So, ang shout out ang Cebu City Jail. Nang mata na ba mo diha, mabungahong adlaw ninyong tanan. Shout out to Brad Aris. Brother, shout out. Padayon tabanti pa mga lagad sa Ginoo. Continue to be a blessing and be a good leader sa uban nga mga inmates nga imong madala sila magiyahan padulong sa tiilan sa Ginoo. Again, be a blessing. Naka sa akong prayer, Brad Aris. Brad Mago, no? Naka sa akong prayer sa Brad
Brad Ibang, sila si Brad Ayan, Brad Kenneth, Brad Jao, manghod ni Brad Jomar sa Maximum 19, shout out. Maximum 15, and of course, Maximum 4, shout out. Padayon, tagabanti, pataas ang ngalan sa Ginoo. Samtang na'y gininhawa, na'y paglaom, gina. O na'y rason nga nakamata patakarong adlaw, tungod ni sa, sain nga napay paglaom. Amen? So, shout out sa nako akong team from Living Water Christian Fellowship, nga kanunay musulod sa Cebu City Jail. Shout out sa nako ang Living Word ug ang Baptist kanang mga kauban namong tigsulod diha mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Ug akong gi-shout out ang kauban ako sa team, sila si Pastora Ninette, sila Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Jimuel, Pastor J, Pastor Herman, shout out. Sister Jordan, Sister Sheila, Brad Adonis, kisa pa uban na Brad Louie. Okay? Brad Jerry, Brad Arturo Flores o si Rodolfo Flores. Kani majority nila mga igsong gikan sa nigprisuhan pero gibang bag-o sa Ginoo. Karon mao na po'y usa sa gipanggamit sa Ginoo kauban ako nga mosulod sa prisuhan. Himaya sa Ginoo. Shout out sa tanang mga jail officer o warden sa Cebu City Jail. Praise God. Hallelujah. Shout out na ko tanang kapulisan. Ang among hepe diri sa station na mo, Police Lieutenant Chief Amado Amba. Sakto ba ko? Okay. Ug tanang mga kauban ug kanunay mamati sa pulong sa Ginoo diri nga mga kapulisan, to all the PNP personnel of Municipality of Clarin, mabungahong adlaw. Okay. Ug adina kalikayan igsoon nagkaduol na gyud ang eleksyon karong Lunes na, no? So ayaw na lang mo pagunahunaan ang kamangon mo or kwarta or unsa ang unanaan ninyo nga inyo jong masyidan ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Hunanaan ninyo nga inyo jong mapilian mao ang kabubuton sa Ginoo. Hunanaan ninyo nga ang inyong butuhan mao gid na ang gilid ni Lord ninyo nga mao'y butuhan kay angayan kasaligan. Amen. Dili lang istorya na ibuhat. Amen. So usa ka pagpahinumdom igsoon kay apil man pud ko moboto. Wala ba ya Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes. Before we vote igsoon, magampo ta. Amen. Para giyahan kita even today. Ano, mamalandong na tadaan Lord kinsa man gyud Ginoo. Murag maayo lagi to kay pwede man maayo ra nagistorya. Pero sa Ginoo walay matago. Amen. So before ta mag-share diha, pray and ask the guidance of the Holy Spirit. Amen. Maayong pagboto, mga higala ug mga amigo. Hallelujah. Praise the Lord. So again, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Kunya i-type at followers at highlights para makabantay ba inyong mga higala. Who knows, one of your friends in Facebook really need this message. Amen. Mao ni maka-comfort niya, makahatag og paglaom. Or kung mahimo i-share na to atong live igsoon for the glory of the Lord. Anyway, shout out nako ang tanang mga subscribers ani nga page. Salamat sa tanang mga star senders. Salamat sad wala jud ko nangayo anak kabalo mo. But still salamat kaayo. And shout out ni nakoy nakit-an ring labay Pastor Steve Palaka. Padayon tagwali Pastor para sa kay mayaan sa Ginoo. And so wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel igsoon. Lahi ang mitaron ang Facebook. After 30 days i-delete ni nila automatically. So ang akong himona ni after sa live na to ako ni siyang i-download niya, akong i-upload sa tong YouTube channel para didto ta maminaw magkita niya. Ang advantage sa YouTube kay diretso bitaw siya. Dali ra ba magsunod sa yon ra i-save, no? So ang link nasa caption ani nga live. Okay? So free to subscribe. Shout out sa nako ang ato ang followers nga nabi sa ako ang previous page nga gi-restrict igsoon. Mabunghahong Kristohano, no? 220,000 followers, daghan kayo. Nya dire 4,000 patakapin, 4,000 I guess 600 plus, no? So kung nagtanaw ka karon igsoon nga wala pa ka maka-follow sa Mabungahong Kristohanon 2.0, please follow. Kay diri na ako mag-live kunya. Usay dili ta wala ta naka-follow. Dili ta ma-notify bitaw, dili ta makabantay sa ato ang mga videos at mga live. Unless kung i-search na to. Amen. So, okay, so anyway, our topic for this morning is about uniqueness na to. Nga kita igsoon nga mga hinimo, binuhat sa Ginoo. Talagsaon gud unique ta. Wala tay kapareha, walay sama nato igsoon. So,
Mao na nga dili ta pwede nga mag-compare sa atong kagalingon sa uban. Basta atong isgutan ang atong pagkatalagsaon karong kabuntagon igsoon. Amen. Praise God. So before we continue, let's pray. This time we have 50 plus viewers. Salamat sa Ginoo. So magampo ta mga igsoon, atong i-welcome ang presence ni Lord kay na late na ta. Okay? Father in heaven, we come into your presence this morning. Salamat sa bag-ong kabuntagon, laing adlaw nga imo na usab ming gipahulam sa libreng gininhawa. Daghan kay Ginoo nakabsan sa kinabuhi karong kabuntagon, wala ka mata apan kami imong gipukaw, imong giekstensyonan among kinabuhi Ginoo. Imong gitagaan og laing higayon Ginoo. Salamat Ginoo uban sa libreng gininhawa. Dalaygon ka sa walay katapusan. Mao ni ang first blessing in the morning, kaning gift of life nga imong gihatag namo. Salamat kay Ginoo. Utang kanimo nga among kinabuhi mao nang nining kabuntagon, mamalandong mis imong kaayo, mamalandong mis imong pulong Ginoo. Hallelujah. And Lord God, before we start right now, search our hearts, Lord. So siya among kasing-kasing Ginoo, limpyuhi miuna, andama among panudlanan nga espirituhanon, kay nasayod kami nga balaan kayo ang imong pulong Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, mamati nini ug tagay mi kasing-kasing nga sa kanunay madinawaton, mapainobsanon unya. Willing mudawat og tambag og pagbadlong unya willing usab musunod. Kay diha sa pagsunod na ang breakthrough ng panalangin. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Og Lord God, gi-lift up namo imong ngalan. Wala mi laing ngalan nga giisa, wala mi nagpataas og relihiyon, pundok, simbahan or any denomination, but we lift up only one name, the name of Jesus Christ. As always, Jesus reigns in this place. Jesus reigns among pagabuhaton karon. Ikaw among gipataas Ginoo. Wala na ilain pa. And Lord, i-bless tanang viewers, tanang listeners karon, bisan asa maabot kini nga live Ginoo, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap ang manifestation sa Holy Spirit Ginoo. Ipabati namo. Holy Spirit, this is your moment. Praying for your fresh revelation. Let your will be done. Thank you for the victory. And this time I cancel every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. We declare victory right now. Walay makabalda, makababag, wala. Kundili kaming tanan, magmadaugon. Tungod kay naa ka sa among pagabuhaton karon Lord. Ang nabiling panahon Amahan, among itugyan kanimo. Mao kini ang among pag-ampo sa pangalan ni Jesus nga may among maluluwas. Amen. Praise God. Let's start. Salamat kanunay Lord God from Baden. Okay. Good morning Sister Mercy Bayato Lopa. And to Sister Miriam Costinar, morning pastor. God bless. God bless the Dixon. And to Mary Jane Villegas Ponce, good morning pastor. Late man siguro nila. Right? Manny, sakto ba ko? Manny? BG. God bless pastor. Shout out from CDO. So akong gi-shout out anang mga followers nato sa Cagayan de Oro. Iglihok na. CDO. Greetings from Manny BG. Okay. Praise the Lord. So let's start. This time we have 60 plus viewers. Okay. Sikisa man ni GR, Macblow Zid. Sakto ba ko? GR. Macblow Zid. Good morning, Pastor. Good morning, Sad. Igsoon. God bless. Thank you for your time. Anyu Asilak. Sakto ba na? Good morning, Pastor. Good morning, Sad. Igsoon. And good morning to Lynn Aribado. Shout out daw from Suwa, Daram Samar, Lynn Aribado. Okay, thank you, sister. Say title, ani nga sound, Pastor, imong gunit. So sa natingala nga nung mauni akong ibalik-balik, no? Imong gunit. Tungod kay kuan mga igsoon sa uban nga mga music makapiright ko nya usar ba ni sa nakaparestrict nako ang copyright kaning imong gunit kay dili ko makapiright ani pero kung bag-o nga version ani makapiright ko so pasensya na kayo mo ibalik-balik jud ako ni kanunay katong labod makapiright ko Yans good morning pastor watching from Polomolok South Cotabato. I've been there last December. Okay, thank you Yans. Good morning. Oh. Les Bill, good morning. Good morning, so, and God bless. Okay,
So mag-start na tayo mga igsoon. We have 66 viewers this time. GR, Backblow Z from Zamboanga City. Okay, let's start. Start na tayo igsoon ha. Hinay na kayo. Alright, let's start. Teksto na to mga igsoon, maone. Good morning, Sister Teresa Mortil. Mabungahong kabuntagon also, Brother J.R. Lig Giliena Araula. Praise God. So, atong teksto mga igsoon na sa Salmo 139. Okay? Salmo 139, 13 hangtod sa 15. Mao niya itong teksto ron. Thank you, Star Sender. God bless. Listen carefully. Okay? Salmo 139, 13. Okay, hangtod sa 15. Nagingon diri ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Okay? And then wait. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Wow. Gidayeg ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan og kahibulungan ang tanan mong gibuhat. Ug nasayod gayud ako niini. Okay? Next is nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma pa niini. Nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan. Sa dihang nagtubo ako didto sa tago. Okay? Wait sa. Okay. Balik ko na koleksyon according to King David in the book of Psalm chapter 139 verses 13 to 15. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan ug kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. Nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma pa niini, nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan. Sa dihang nagtubo ako didto sa tago. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Anyway, before we start, ako dayong shout out ang katong gigamit sa Ginoo, gihikap sa Ginoo, gisugo sa Ginoo nga magpatile sa atong simbahan diri igsoon. Dili lang nako siya i-mention, pero ningingon siya, Pastor, ang tinuod maone, gisugo mi, gihikap mi sa Ginoo nga kami mo patile sa inyong church. In the first place, dili mi kadugo, dili jud mi kaila in the first place. Usara siya diri sa atong avid followers and viewers igsoon. Gihikap sa Ginoo. So ako shout out ninyo diha. So magtiayon na sila mga igsoon, dili na ako pwede i-mention. Namo sa akong prayer. Salamat kayo. Himaya sa Ginoo. God bless. Salamat sa inyong pagpagamit sa Ginoo. In Jesus' name. Okay. So this morning, igsoon ako. Anyway, salamat sa mga nagsayan og stars. Wala dyan ko na ngayon nakabalogin mo. God bless. I appreciate it. Okay. So, igsoon. Atong nadungog karon igsoon ang mensahe ni David nga kung unsa niya gipasidunggan, gihimaya ang Ginoo tungod sa iyang pagkatalagsaon. No? Tungod sa pagkagamhanan sa Ginoo. Tungod sa pagkahalangdon sa Ginoo. Okay? Kay bulungan iyang gawom. Imagine, tanawa, Salmo 139:13, ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. So, walay laing nagbuhat na to. Okay? So, yes, natay ginikanan. Pero ang nagbuot, nganong ingani atong naong nguway kapariha. Talagsaon kay ka. Panamin, igsoon. Di ba way kapariha na alay ang gidanggit, pero dili jud pariha. I remember my time during my criminology days, igsoon. Nami subject sa criminology nga fingerprint. Okay? Katingalahan ka igsoon yan. Nag-study mi og fingerprint. Kaning na yung mga kuan-kuan no? Sa criminology, shout out anang criminology student. Diba natay fingerprint nga kanang fingerprint nga subject. And then, kay bulungan ka igsoon, kay sa kadaghang tao, pila ka billion tao sa kalibutan. Pero walay nagkapariha og fingerprint. Nagpaila lang na igsoon nga ang Ginoo gamhanan, ang Ginoo kahibulungan. So niingon si David diri mga igsoon sa Salmo 139:13, ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas, ikaw ang nag-umol kanako nga may ngani atong ilong lapad. No? Murag ding hupo bitaw sundalo nga ning hupo ba pagubat. Nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay kamang kahadlukan.
Katingalahan, no? Imagine katingalahan. No? Ug kay bulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. Kay bulungan jud igsuon. Nakita mo ako ang akong mga bukog sa paghulma pa niini. Wow. No? Paghulma pa niini nga giayo og sumpay-sumpay nga walay na nga hiwi or unsa diha. Sasabukan sa akong inahan sa diyang nagtubo ako didto sa tago. So atong nadungog karon igsuon nga unsa ka milagroso kagamhanan kakahibulungan ang atong Ginoo. Amen. Gitarong niya paghulbang atong mga bukog or parehagod nato. Asian man ta kay Philippines. Ang Asian igsuon di gud ta ingon nga mga tag-as kayo. Yang atong color lahi sa dili sad kayo itom, dili sad kay puti. Kita ninyo ang lain-laing tao sa lain-laing nasod igsuon, no? Sa western, sa tanan. Lahi-lahi igsuon ay sa ay mga itom kay napoy mga puti, kay napoy pitim puti, kay napoy itom kay nga murag buhok nagkulor kay kita ko na sa Panglao Bohol. Nanuroy mi dito igsoon, nakita ko to grabe unsa naman ni ka itom. Ako itom man jud ko pero murag buhok na gyud. Ingana bitaw, diha na to makita nga unique ta nga pagkahimo sa Ginoo. Talagsaon ta one of a kind igsoon, walay makumpara nimo, walay sama na to. Ug matod pa diri igsoon, sakto si David. Si Prophet Isaiah nag-ingon sa diri sa the book of Isaiah chapter 64 verse 8. Ingon diri, "Yet you, Lord, are our God, our Father. We are the clay." Kita, clay daw ta, kita daw lapok. Okay? And you are the potter. Siya ang gitawag og magkukulon, tighulma. We are all the work of your hands. Amen? So sama daw ta sa clay igsoon. Sa clay, sa potter's hand ni Lord. Og siya ang muhulma nato. Ako na ning gibalik-balik. Ang uban nato himuon niyang kaang. Depende sa gusto niya, kabubuton niya. Ang uban himuon niyang kaang. Ang uban himuon niyang panaksan. Ang uban himuon niyang kawali, kaliro. Unsa man igsoon, depende na sa kabubuton or gusto sa Ginoo nga maoy atong potters or magkukulon. Kita igsoon, gitawag ta og lapok. We are the clay. Hulmaon ta sama sa gusto sa Ginoo. Dili tang tanan pareha sa paghulma sa Ginoo. Lain-lain. Na gihimong kaang nato, gihimong kalaha, gihimong kaldero, gihimong unsa man diha igsoon. Pero naa siya'y specific purpose nga nung mao na ang iyang pagkahulma o ingana ta nga pagkahimo or pagkahulma. So igsoon diri na to makita nga unique ta. Diri na to makita nga talagsaon ta. Ikaw ug ako igsoon lahi-lahi. Lahi-lahi taghiyas, lahi-lahi tagasa. Lahi-lahi ang atong pagkatao. Mao nang akong punto mao ni. Ayaw ug ayaw tan-awa ang uban. Ayaw gyud itugot nga moabot sa imong nahuna nga musulod ning gitawag og spirit of comparison. Nga imong ikumpara ang imong kaugalingon sa uban. Sayop na kay unique ka talagsaon ka, gitawag ka sa Ginoo, gi-anoint ka sa Ginoo to do that, to do this. And then ayaw na pagtan-aw pag-una-una sa uban nga maunta ni nganong ayaw talagsaon ka, naay mo nga wala nako, nako nga wala nimo. Sometimes ma-depressed ta. Sometimes ma-stress ta. Why? Because of comparison. Sometimes musulod ang jealousy. Masina ta sa isig katao na to. Kay atong gikumpara ang atong kaugalingon sa uban. Nga mauni atong kaugalingon, ang atong talento, ang atong hiyas. Sa uban, igsoon sayop na. Talagsaon ta. Amen. We are unique. One of a kind. Tagsa-tagsa ta nga gigamit. Gitawag sa Ginoo. No? Pero siya ray nagtawag nato. Usara ka Ginoo ang nagtawag nato. Mabitaw ning ingon si Pablo diri sa Episo igsoon, okay, sa Episo 4:11. Listen carefully. Okay, ingon si Pablo sa Episo 4:11, ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles ug ang uban mga propeta, ang uban tigsangyaw, okay? Sa mayong balita ug ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Lain-lain ta. Amen. Ingana ang iyang winalihan, hinay. Ingana ang iyang winalihan, pinaisog. Ingani siya muwali hait, murag na ipagka-propetic, murag may pagka-propeta. Ingani siya winalihan, ingani, no? Lahi-lahi ta. So, do not compare yourself, your talent, igsoon. Okay? Your ability, your capability to other people, kay talagsaon ta. Akong balikon, usahay, mag-uol ta. Usahay, mag-struggle ta. Usahay, ma-depress na lang ta. Kay gusto kang mapariha nga lain man ka nga pagkagama sa Ginoo. Amen.
Mo na nga usahay mabalaka kang murag di ka malipayon niya mosulod ang kasina sa dughan nato. Why? Because we compare ourselves to other. Sa uban nga mga minister, uban nga mga pastor, sa uban nga mga worship leader, sa uban nga mga Kristohanon, sa uban nila nga nganong dato man ni sila pobre, ayaw. Wa pa lang moabot siguro ang time nimo. Amen. But according to the word of God, we are unique. Tagsa-tagsa talagsaon ta. No? Sama ta sa clay, gihulma ta sa gunsay gusto sa Ginoo nato. Unsay tawag nato. Amen. Ilaha taas silag ilong, ikaw lapad og ilong. Ayaw na lang na imong paindiksyon ni imong ilong. Amen. Hinimo na sa Ginoo na gihatag sa Ginoo nimo. So unique ka dihang dapita igsoon ang uban magsundog-sundog. Wala ko mo judge sa uban no kay ilaha man po ng kwarta ang gipagamit para ritoke sa ilang mga panagway no. Sagdi lang ilaha po na. Unya wala ko mo judge nila. Sila ra pod ang manaay manubag sa Ginoo. Pero para sa ako lang igsuon, ang Ginoo wa man nasayop. Perpekto man siya. Ang Ginoo wa nasayop, magitagaan kung nganing ilong. Gitagaan ta ngani nga mga mata. Gitagaan ta aning mga panagwayo, wala masayop ang Ginoo. Ngano man in the first place, our God is the perfect God. Kung na may masayop kita igsuon kayo say sobra ra bitaw ta nga nag-overthink sa atong sarili na to. Pero ang Ginoo wala gyud na masayop igsuon no. So mas maayo gud nga kung unsa ta karon mao na gyud na siya. Amen. Ayaw kay ngano man. Nganong naay uban igsuon nga ilang giusab ang ilang lawas. No, naay nagparitoki kay nagtan-aw gud sa uban induta siksi kayo ako aming palaplapan ni akong kilid be, paindiksyonan kuno be. Induta ng mga ilunga ako akong sundo na kang ilong nako sama nakabantay mo because of comparison. No? Natay gitawag og nakahuna-huna ta nga atong usbo na tong kagalingon. No, igsuon. We are unique and gihimo ta sa Ginoo nga talagsaon. Ug ang Ginoo ang masayop sa paghimo nato. That is why ayaw ikumpara, ayaw pagtan-aw sa uban, ayaw pagtan-aw nga ingani ra ka, ingato siya, mas maayo pa siya, ako dili no. Naay nimo nga mas maayo pa ka kaysa uban. Amen. Nainaan nila nimo nga wala sila na igsuon. Mao na igsuon nga talagsaon ta. Gigamit ta sa Ginoo sa lain-lain nga pamaagi apan usara nga Dios ang nagtawag nato. The same spirit igsuon. Amen. There's so many Christians today na fall sila ning nasipyat sila ning gitawag og comparison. Mao na nga nag-struggle sila sa ministry, nag-struggle sila sa ilang Kristohanong kinabuhi kay ingani man gud igsuon comparison. Ibutang ta lang sa imong pamuyo karon. Tan-aw nimo nga igo-igo ra bitaw. Ang imuhang pamuyo niya, kita kasi mong silingan, imuhang kailang nga grabing datuaw niya, mao nilang gihimo aron madato. So ikaw igsoon naningkamot ka nga mo gusto ka nga mo sama nila pero ang tinuod igsoon gusto si Lord nga i-bless ka pero si Lord gusto sa nga naay mo undergo sa kaog process, no? Gusto si Lord nga anam-anamon ka ni Lord ba og paangat. Pero kita gusto ta nga mudritso ta og angat kay ngano man ato man kung gikumpara nga atong kaugalingon sa uban atong nakit-an ba nga mauni mauna no? Sayop na igsoon. Amen. Talagsaon ka, unique ka, igsoon. Paghuwat sa saktong panahon nimo. Paghuwat sa right time, appointed time nga ipaangat kas Ginoo sila pa karon. Mao na usay igsoon, naningkamot ta, pero ang rason igsoon because of jealousy. Kay gusto na to abson, gusto ta mapareha no sayop na. Nganong gusto man ka mapareha, nganong gusto man ka mulabaw niya. Tungod na kay gi-compare nimo, tungod na kay dili ka igsoon kontento sa imong pagkaikaw. Dili ka kontento sa pagkahimo sa Ginoo nimo. Pero ang tinuod unique ka, nainaan nimo nga wa sa uban igsoon. Dapat maging kontento ta kung asa ta karon. Amen. So ayaw ikumpara ang imong talento, imong hiyas, ingani ra jud ko. Unsa may akong hiyas ani magpagamit ko sa Ginoo? No, naa. Amen. The reason why God saved you, nakabalo kas kamatuoran kay kabalo si Lord nga nahinaan nimo. Nga magamit ka pareha nako igsoon kasi may magtuo nga mahimo kong pastor. Karon 13 years na ko kapin. No? Kisa may nagtuo nga mahimo kong ingani. Wa ko kahuman og seminaryo igsoon kay tungod sa kabisi nako daghang kay manawag nako. No? Kasi magtuo para nako igsoon di ko ngayon. In how many times ko nireklamo sa Ginoo, Lord, di ko ka mao mo wali. Di ko ka mao mo istorya. Lord, unsaon man ipaghimo og outline. Lord, unsaon man di ko ka mao, di ko pareha nang uban Ginoo. Unsa naman na Ginoo mga obispo. Kuyaw naman kay na mga doctor of theology, doctor of divinity. Unsa mga Bible scholar ako ni Ginoo. Unsa may akong isulti mauwaw ko Lord. Siguro kamao ko sa eskwelahan, bright ko pero lahi ning Biblia. Wa ko maanad Ginoo barug dagang tao. Wa ko maanad dagang kay kog mga rason. Pero
gitawag day ko sa Ginoo, giluwas ko sa Ginoo, gihawas ko gikan sa kangitngit, kay naay naanak ko nga epektibo sad ko anang dapita. Naay naanak ko nga wala sad sa uban. Amen. Mauna nagpagamit ko sa Ginoo niya. Akong nakita karon tanawa, kita ba ninyo igsoon grasya sa Ginoo? Himaya sa Ginoo nga mag-share ko ninyo nga nagdako og outline, wala. Tuloy-tuloy na nga man. Grasya tandan sa Ginoo kay naay gibutang daan ni Lord nga hiyas, talento, nga fit jud ta, nga effective ta diyang dapita. Kamo diha nagdan-aw igsoon. Ayaw mo ka, sige guna-una nga. Unsa kay rason ni Lord nga niyong giluwas ko? Naay dakong rason, naay purpose si Lord ug naa kay misyon. Naay talento, naay hiyas nga gi-input na gibutang na daanan ni Lord nimo. Kung magpagamit ka, diha ra na mo gawas. Di man na magmugawas kung di nimo suwayan. But the more we walk in God's way, we respond to God's call nganong giluwas tas Ginoo. Tinga ka magsugod-sugod maganam-anam naday koy talento ani hiyas kay ngano man nagpagamit ka. Kay wa ta giluwas sa Ginoo kung wa tay gamit. Amen. Pareha ra gud nang mga aritas mga kumpanya igsoon na nang-apply trabaho. Nya tanawon na nila lang skills, no. Nya dawat din ka, no. Nganong gidawat ka pag pang-apply? Kay naay nakita nimo sa nag-interview nga naa kay skills, na kay capability nga makahimo ka sa imong gi-applyan. The same as nganong giluwas tas Ginoo, nganong gitawag tas Ginoo kadagang tao ning kalibutan. Pero dagang kayong tao ron nga lulong sa makadaot nga bisyo, mga badlungon, mga daotan. Pero ikaw, tanhi kauban nimo sila, pero ikaw ray giluwas sa Ginoo. Di ba? Tungod kay naay for purpose si Lord nimo. Naay gipabuhat, unique ka. Naay naani mo nga magamit ka sa Ginoo. Amen. So, ay gitugot, wala ka giluwas nga way hinungdan. Amen. Nga tiglingkod ra simbahan naay naani mo, wala pa lang ka karon kabalo. Kay wa pa siguro pug ka nagpagamit sa Ginoo. Ako igsoon kisay magtuo nga maabot ko ani. Kisay magtuo igsoon nga maabot ko lain-laing lugar. Kisay magtuo igsoon nga makawali ko og kana bitong dinaghan maabot nag 5,000, 4,000. Kisay magtuo igsoon nga pirti kong bagaag naong matubang sa tao. Kisay nagtuo igsoon nga ako mawali ko atubangan sa mayor, sa mga government official, mga dagkong tao na, abogado. Kinsara ko. Amen. Pero naay gibutang si Lord, no, nga diri sad kong napita effective. Sama sa kong gingon gibasa ganina sa episo igsoon nga naay gitawag og fivefold ministry. Nagitagag hiyas nga may mga apostoles, propeta, pastor, magtutudlo. Isa pa tong usa ebangelista. Kitang tanan lain-lain tawag hiyas. Sumaw na nga ayaw ikumpara imong kaugalingon sa uban. Unique ka na inaan mo igsoon nga wa sa uban. Talagsaon ka panamin, di ba? Way parihag naong nimo. Mao na siya mga igsoon nga gidaig ni David ang Ginoo tungod kay ang Ginoo kay bulungan. Amen. Ang Ginoo naghulma daw sa iyang mga bukog giplastar og ayo. Amen. Ingana sad the same God whom David served is of course the same God whom we serve today. Amen. Igsoon talagsaon ka, unique ka. Para dili ka ma-depress, ma-stress, ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa uban. Dawata imong kaugalingon nga ginama ka, gitawag ka sa Ginoo sa special way, specific way. Talagsaon ka, one of a kind, walay kaparehan nimo, unya gamiton ka sa Ginoo effectively. The reason why there are so many Christians nga wala nagamit sa Ginoo effectively kay wala sila ni focus kung asa siya effective. Nga naman kay nang gusto pa siya mo adto, gusto ko mapareha ni. No, igsoon unique ka. Nahihiyas nga naani mo nga wala sa uban. So ang atong buhaton igsoon, focus lang ka. Focus ka kung asa kang dapita effective. Focus, gamiton kag maayo sa Ginoo, diha ka mo bunga, diha ka mo bloom og maayo. Ang inungdan nganong ang uban igsoon wala magamit effectively tungod kay dili sila kontento sa ilang pagkasila, no? Kay nakakita sila gusto ko parehani ngani. Ngani gusto ko hala nalimot siya nga naay-naan niya, wala na niya napahimusli og maayo. Naay-naan niya igsoon nga diha unta siya effective kay naay anointing, naay talent, naay gasa nga gihatag si Lord nimo nga magamit ka ni Lord ana nga specific area. Pareha nako effective kay ko igsoon sa mga adik-adik, mga kriminal, mga piniriso. Effective ko sa mga tao nga mga gahi kay ulo kadang mga di na basta-basta mamati sa pulong sa Ginoo. Effective ko diha. Oh, nanay ebidensya mao nang na ako yung mga GPL sa Ginoo, mga disciples online, disciples sa personal mismo nga mga kriminal gyud, mga mukha og tawo na joy agi igsoon, no? Onya, of course at the same time grasya sa Ginoo. Grasya ra gyud sa Ginoo tanan. Effective sa ko atong mga tao nga mga buotan, no?
gigamit sa ko sa Ginoo diha igsoon nam ko'y daghang mga disciples po himaya sa Ginoo nga mga butan sad kay musamot man sila kakurat ha kuya awa man ni no pwede rin nga ni mga tao kumauming salbahe so di ba nakurat sila so ang akong nabantayan igsoon effective man jud ka basta magpagamit ka as long as we are available and we are willing to be used by God no willing lang ta igsoon mo submit ta sa Ginoo sa iyang proseso magpatudlo lang ta magpatambag tayo, epektibo kita. Amen. Effective kita. And the more ako nabantayan igsoon, paminaw mo to all of the viewers, siguro, ang inyuha, tanawin mo nga, gamaya na ng hiyas na ko, di man kayo ni boom, di kayo no. Bisag unsa na kagamay igsoon. So, ako igsoon, nag-start ko, before ko na ingani, before ko igsoon, nga mo istorya ko nga, paspas na kayo, gibless ni sa Ginoo, grasya na sa Ginoo. Nakahuman makog seminaryo, wala, midterm na ko kutob. Ang akong mga kaubang kapastoran, igsoon, nakagraduate na yung mga diploma. Nagkakuan tuga ako wala ko igsoon kay sa dayang mo eskwela ko na may manawag ng pastor dahil magpaampo diri pastor dahil masikiton pastor pwede ta mo ari sa police station kay natay babustadi pastor pwede ba na depress ko pastor di ako ning napita magistorya ta pastor one on one ingana bitaw di ko ka focus igsoon gitawag sad ko sa Ginoo diha unique sad ba amen so I never compare myself to other minister ana igsoon so ako igsoon ning ko Lord gitawag ko nimo nga mahimong pastor ana ko wait sa mga igsoon hindi mo igang. Ipadupuan mo gamay. Then, usama na ko pag-istorya. Lord, di ko ka maumuwali. Di ko ka mau. Di. Pero maumang yun ang conviction. Kusog mo yun kayo. Mauni gamiton di ka. Wala di ka gibag-o sa imong pagka-adik-adik. Wala di ka gipahigawas sa imong pagkapalahubog, sa pagkahimabay, sa pagkahilig, o mauni mauna nga walay kapuslanan. Gamiton. Di ka madungog. Bitaw nimo ang conviction, ang inner voice ni Lord nga gamiton. Di ko, sao man ako pag-istorya. Lisod man. Labi na sa una mga igsoon makakita ko kanang speaker ko. And then makakita gali ko nga ana nga area igsoon ana nga lugar igsoon nakakita ko laing pastor. Mag-struggle ko mayo. Hala, nalagi na si pastor ko andia. Wawa ni muwali. Maulaw man ko kuyaw ba ng pastora na bishop ba na doctor of theology ba na doctor of divinity. Maulaw man ko. Nga ko sa una igsoon. So dito ko nagsugod igsoon kana bitong naay mga service, mga small gathering bitaw. So diha ako nagsugod share ko verse testimony. Mao man na testimony. Amang ko alamag igsoon. And then ako nabantayan igsoon basta magpagamit ka sa Ginoo. Bisag gamay na para nimo ang naa nimo karon nga talento. Bisan gamay ra na nga hiyas ang naa nimo para nimo. Once magpagamit sa Ginoo kanang gamay i-bless ni Lord. Ang gamay mudako, mudako. Once makita ni Lord nga kapiyalan ka sa gamay nga naa nimo karon, mudako gina siya. Pareha na ko karon igsoon kisa may magtuo nga ingani na ko manulti grasya sa Ginoo. Sa una mo istorya ko magsapid-sapid pa kung baba. But igsoon wala na lang ko namugos. I embrace my uniqueness igsoon. Akong gidawat akong kagalingon nga ingani ko, unique ko, talagsaon ko nganong mangumparaman ko sa uban kay ako igsoon ako yung gi-force akong kagalingon. Then abot ang time nga nag-desire ko nga mo eskwela ko og Emmanuel Bible College sa Cebu sa Banawa kay bagti kay nga Bible School mao na ko una pero wa gitugot sa Ginoo. Pero igsoon ingani na ko karon. Grasya sa Ginoo. Ning abot ko 13 years igsoon nagsalig lang ko sa Holy Spirit sa akong master teacher ang Holy Spirit. And by the grace of the Lord daghan kay mga dautan kriminal ning duol sa Ginoo ako gigamit sa Ginoo. Kinsara ko igsoon wala ko kahuman sa Bible School. Wala ko kahumag seminaryo. Dili ko pareha sa uban nga nagsigig training. Discipleship wala na nako na sinati. Pero igsoon nganong naidaghang mga grasya sa Ginoo, kalag nga gihikap sa Ginoo, ako'y gigamit sa Ginoo, nadalas tiilan sa Ginoo. Mga banggitan pag yun, di basta-basta. Ngano man na, kaya ang gamay nga naan ako nagpagamit ko, wala na lang ko ng ambisyon na itong dinagko. Tanaw ko sa uban, kuyawa na sila, kuyawa. No? Wala ko ng ambisyon, sila po na ako ni nga gitawag sa Ginoo. Wala ko'y kapareha, walay sama nako. Gitawag ko sa Ginoo na ay anointing nga gibutang ni Lord nako, na hiyas, na pinasahi nga gibutang si Lord nako. Yes, wala man ko'y pareha sa uban pero naa sa inana ko nga wala sa uban. Ingana igsoon. So ingana sa akong gidasig niyo igsoon. Ayaw ninyo i-lockdown yung kagalingon na uban nga kinsa ramang ko. Daghan mig na ako yung worship leader diri igsoon nga anointed pero dili gyud siya lami og tingog, di ba? Unsa ra man ni pastor igo-igo no, igo-igo. Pero suwayin ang igo-igo nimo paggamit sa Ginoo, di ba? Effective ka diha. Posible pa nga mas effective ka atong mga grabe kay training. Yes.
Do you think igsoon ang tanan nga ning graduate og Bible school fruitful? Dili tanan. Ang uban gali wa nagpastor, ang uban wa namuhat. No? So dili jud ka kaingon nga epektibo na jud kayo. Daghan kay kog mga amigo nga mga effective nga gikan og Bible school. Mga humble kayo, pero nay uban nga wala gyud nagpastor, wala gyud nagpagamit sa Ginoo. No? Dili man good basihan ang Bible school para mahimo kang effective gyud. Yes. Ang importante igsoon sensitive lang ta sa leading sa voice ni Lord. Maor gyud nay puhunan nato. Once we become sensitive to the leading of the Holy Spirit, diha magsugod imong ka-epektibo. Ako igsoon wa ko'y kapanghambog ang Ginoo ra. Wa ko'y kapanghambog ang Holy Spirit ra. Giunsa to na ako nagwali before nga nakaabot kog hungko nga after sa pagwali ng kusog kang manifestation sa Holy Spirit nga grabe ang paghinilakay dito sa park man to, sa plaza ba. Ang uban nagluhod dito. Imagine ha, glory to God lang. So grabe ang kinsa ko igsoon, kinsa to sila, mas nindot pa to sila training nako from JIL. Ako igsoon yamok-mok ra kay ko, ultimo para nako ordinaryo, pero ang gamay nga naa nako wa ko magduduha nga magpagamit sa Ginoo. Akong gipagamit sa Ginoo mao ning naa nako kinsa ko igsoon. Di ba? Manawag si Mayor galid mga pastor mao ni. Appeal sa ko ana kay mao ni nanginahanglan mi sa unsa po'y mga idea. Kinsa man na sila, mga dagkong tao na sila igsoon. Ngano man kaya ang gamay nga naa nako, akong gi-embrace ang talent, ang gift nga gihatag ni Lord nako nga. Dili man ko pareha sa uban nga dinagko mga kuyaw na kayo. But still akong gibalyo siya. Kay unique ko. Talagsaon, sama ninyo igsoon, talagsaon mo, no? So paggamit mo sa Ginoo, unsa man ang gamay nga ninyo ipagamit na sa Ginoo. Ayaw mo pagtanaw nako. Mahimo jud kong Pastor James ang uban wag idol nako, akong gibadlong. Ayaw, wa tay laing idol ang Ginoo, no? Ayaw. Ayaw ikumpara, no? Ayaw. Kay kani manggong mangumpara ta aside sa akong gingon nga musulod ang jealousy. Antod di na ka gusto malabuan mo diha musugod ang garbo. Ano igsoon, ayaw igsoon. Kung asa ka karon unsa ka, ibalyo na ang imong pagka-unique, ang imong pagkatalagsaon, ingana ka, no? Gitawag ka sa Ginoo igsoon, no? Wala masayop ang Ginoo pag hulbot nimo gikan sa kangit-ngit kay gamiton ka. So ayaw na pag kuan atong uban nga mauni man ako igsoon gingnan ko sa kong papa. Excuse me. Hangat na. Ingon akong papa mga igsoon. Ikaw, sige kag eskwela dag Bible School. Maayo man na. Kaya akong papa igsoon nahimo man pong instructor sa Bible School. Sa Assembly of God og sa I guess Rose of Sharon pod. Nahimo siyang instructor. Niya akong papa daghan kay sig disciples ana daghan na kay mga pastors nga under niya nga agi jud bitaw niya nga nahimo na pong mga banggitang pastor so. Ingon akong papa mismo kabalo gud siya kay kuan gud siya. Instructor sa Bible School. Ingon siya ayaw na karon sa panahon karon nga grabe na kadautan ang kalibutan. Ako nakita karon nga lahi na sa panahon namo lahi karon grabe na kayo ang illegal nga droga nya ikaw adik-adik man ka sa una. Sige kag eskwela nimo daghan kay nangamatay nga mga adik-adik nga priso nga rehab nya wa pa kadungog sa pulong sa Ginoo imong mga amigo nangamatay na. Ikaw diha sige kag eskwela wala nay panahon ron. Pangayo lang og giya tabang sa Ginoo. Now is the best time to decision. Ana bitaw, the best moment nga paggamit sa Ginoo mo to ay undang ko. So kung nakita igsoon nga si Lord ay mogamit din nato bisan gamay ra ta ordinaryo pero still gamiton ta ni Lord powerfully, mightily. Ako igsoon kadaghan ako nagwali nga niguli nako daghan kay pastor pwede ba ngani daghan kay muduol nako basta grasya sa Ginoo gid igsoon. One time dahil kausay so nagwali ko sa dako nga event. Pag human ako og wali gi-request ko sa usa ka babae. Ang babae gitawag ko. Nya nay mauwaw man mo approach nako so nanugo sila. Nanugo siya og uban nga lain nga batanon youth camp to. Siya nga palihog ragud ko magkigistorya ta ko ni Pastor Jim. Samtang nagkigistorya siya nako so naghilak siya mao ni pastor. Nahit jud ko sa mensahe. Pastor mao ni. Insulti siya sa tanan yang problema nga na bitaw kadaghan ako kasuway nga na. Igsoon so dis ama na nagsugod tungod kay ang naa nako bisag gamay ra ko para nako iwit ra ko sa uban ba ultimo na ko pero wa ko na uwaw igsoon nga nagpagamit sa Ginoo. Ingo Lord poslan man imong gibag-o from drug addiction, addict sa nicotine, addict sa alcohol, addict og babay, addict og grabe lain-lain volatile substance kana mga rugby ba mga bulkasil no mga unsa da solvent unsa man da igsoon niya sirap, gasolina, marijuana tanan. Lord, imo kong gibag-o.
sa akong kalipay nga dugay rang pila ka tuig nga nangandoy ko nga makabatog kabaguhan karon imong gihatag nako. Gamita ko. Wa man ko yalamag, di man ko kamao mo wali. Di ko mo istorya pero Lord tabangi ko Ginoo. Akong ihalad akong kinabuhi, bahala na ni Ginoo. Puslan man, pamahala na ni. So igo-igo na ko sa una, magsapid-sapid pa ko niya. Sa una, Igsoon, magwali ko, taas kay ko kudigo. Bali-bali ba? Niya hantod, mawakos kong kudigo, kay na mga revelation si Lord, hantod, may klaro ni hantod. Hantod karon Igsoon, nagdagan ang adlaw, nga wala na dyan ko yung mga, nang dagko kay mga event, mubo na kay na ako ang ibutang timara niya, verse, wala na ko yung mga body of the message. I allow the Holy Spirit to speak through me. Buhaan ninyo. I am always dependent to the leading of the Holy Spirit to speak through me. Mugawas, not by might nor by power, but by the power of the Holy Spirit. Amen. He is my master teacher, Igsoon. So I embrace my uniqueness. Akong enjoy, gi-celebrate ang akong pagkatalagsaon. Nga dili ko pareha sa uban kay mag-struggle raman ko kay once i-compare na to ang atong kagalingon sa uban, ako na ning balikon Igsoon. Mag-struggle jud ka kay nga naman nagyo nay mas maayo pa nimo, nagyo nay mas anointed pa nimo, mas talented pa nimo, mas gifted pa nimo, mas kamao pa nimo nya mag-struggle ka kay murag imo mang abson. Kuan man nimo sa glikson mauda ni no anton mag-struggle ka lahi gyud kung kuan ka Igsoon, kontento ka sa imong pagkaikaw, sa imong pagkatalagsaon, sa imong pagka-unique, kontento ka ba kay maka-focus ka sa ipabuhat sa Ginoo. Kontento ka, di ka mag-struggle. No, relax na ka. Bahala, ilhapon na. Effective sila ilahana. Ako, unsaon taman, inganira ko. Pero, bisag gamay raning naan ako, Lord, gamita ko. Here am I, send me. Ingana ko. Why? Nganong gigamit ko sa Ginoo karon effectively, himaya sa Ginoo. Tungod kay, akong gi-embrace akong pagka-unique. Yes, wala ko kahumag seminaryo pareha sa uban. Pero, Lord, gamita ko. Unsa man day kay lahian namo, pareha man mi Ginoo. Pareha ra mi Holy Spirit. Pareha ra mi Ginoo nga nagtawag namo, Lord, tabangi ko, tudloi ko. Nagpaubos ko nimo, ana ra ko. And then karon mao na ni nahitabo Igsoon. Nalukop na ning ako ang bongbong dire og mga certificate of appreciation. To parit to, ang uban dili na mabutang nako kasab-an ako sa kong asawa. Di sana nagsugod Igsoon tungod kay ang naa ako gamay. Gipagamit na ako sa Ginoo. And based on my experience, ang gamay nga talento, hiyas nga naa ko, mingdako siya. Nimbloom siya, gipauswag, gipalambo sa Ginoo kay ako mang gipagamit niya. Amen. Wala na ko gikumpara kung kaugalingon ato mga bisyap o bispo nga taglibo-libo ang mga membro, tagpila kalibo mga disciple, pila ka simbahan ang natukod. Wala. Kay once ikumpara na to atong kaugalingon to mag-struggle ta kay di man kakapas ato. But I embrace my uniqueness nga ingani ra ko Ginoo, gigama nimo. Gidihugan ko nimo Ginoo nga ingani I know pinasahi ko Lord. So Lord, here am I. Use me. Send me. Wala na ko ng ambisyon o kung sa Lord, basta mauni ako ni iyagyag tanan Ginoo. Gamita ko. Speak through me. Himuha akong vessel ni mga fit for the master's use. Amen. Ug mao na ni nay nailhan nga Pastor James Dumanon. Amen. Kay ingani ko. Amen. Akong gi-embrace akong pagka-unique Igsoon. So kamo diha Igsoon. Unique ka. Karon wala pa nimo nakita nga effective ka pero Igsoon, just embrace your uniqueness. Diha kang dapita. Focus sa area kung asa ka epektibo. Tanaw nimo gamay ra no, focus on that area. The more you focus on that area nga effective ka, diha ka ipabloom sa ginusama sa usa ka bulak Igsoon nga matunong siya sa tabunok nga yuta Igsoon, mo bloom gid siya, nindot si tanawon. Ingana sad ka. Kung asa nga area nga gilid ka ni Lord nga effective ka diha din, pag-focus diha, ayaw na hunaw na atong uban mo abot ra lagi na no, i-bless pa jud ka ni Lord, palambuon ka paswagon basta ana nga area. Ang imo bang hiyas igor ka mo testimony kay palahubog ka sa una, hala ipanabi na sa una palahubog ko adik ko sa una ingani ni pero gibag-o ko sa Ginoo sa dihang induol ko sa Ginoo, gibag-o nakabaton ko kinabuhing nabag-o karon niya lahi na di na ko mamalikas. Grabe ang Ginoo tinuod. Kung ingana ra ka, sige, share your testimony Igsoon. Ingana po ko sa una. Every time nga mag-preach ko, naadyo ko ingana maora na kay mao pa man to akong diha pa ko. Mao pa na ikasulti nako, and the more Igsoon ako nagipaggamit sa Ginoo, the more wako kabantay, the more day ko gibless ni Lord. Gibless, gitagaagdugang kaalam, gilevel up ni Lord. Matingala ko, simple nga verse lang. Salmo 23:1, daghan na kay kong masulti nga connected sa verse nga dili ko ma-out of context. Why? Kay gibless ko ni Lord, kay ang gamay nga naa ko gipagamit nako sa Ginoo. So akong gi-encourage sa tanan. Igsoon, wala mo giluwas sa Ginoo.
for nothing. Wala mo gi-save ni Lord nga walay kapuslanan. I do believe gi-save mo ni Lord tungod kay naay naani mo nga gibutang si Lord nga wala sa uban. Siguro wala pa na nimo na recognize karon. Siguro tan-aw mo gamay ra na. Yes, gamay ra na. Tan-aw nimo ultimo ra ka ordinaryo, pero try og paggamit sa Ginoo. Try og focus ana nga area unsa man nga gamay paggamit des Ginoo. Amen. Kay bless ka ni Lord ya, mas diha ka mo bloom igsoon. Amen. Magsugod jud ta sa gamay. Ayaw ikumpara imong kagalingon sa uban kay mag-struggle ka, ma-depress ka, nya mga ambisyon ka, nya wa ka kay baw, naningkamot ka, pero tungod dito sa resulta, bunga sa kasina, kay na kay gusto labuan, na kay gusto absan, ayaw. Kung unsa ka karon kana ra, paggamit sa Ginoo. Embrace your uniqueness, igsoon. Talagsaon ka, pinasahi ka, naay anointing nga butang ni Lord nimo nga wala sad sa uban. Although naay nasa uban nga wala nimo, pero naay daghan nga naa nimo nga wala sad nila. Amen. So just focus on that area, paggamit sa Ginoo. Unya naa kanunay nga unique ka, talagsaon ka. Unya kada bitaw kontento. Kay diha ka makakuha confident igsoon nga kontento ka sa imong pagkaikaw. Diha ka makakuha confident nga gikan sa Ginoo. Unya wala ka kabalo, diha ka nagsige og paggamit ni Lord, diha ka naglakaw and then tingala ka ning saka na day kag anam-anam kay gi-bless ka ni Lord. Ingana ang naitabo na ko igsoon. Sa una katawaan pa ko sa uban, gidaon ko, wala kay ko tagaig importansya. But praise God karon igsoon bisan nasa ko moadto na adyo nay makailan ako. Himaya sa Ginoo ngano man kay wala na ko igsapayan, wala na ko tan-awa ang akong pagkagamay. Wala na ko tan-awa ang akong wala ka human og Bible school, wa ko mag-seminaryo, dili pareha sa uban. Wala na ko gi-compare akong kagalingon sa uban. Akong gi-embrace akong pagka-unique nga Lord, ingani ko gigama nimo, ingani ko nga gitawag nimo. Sige gamita ko. Amen. So sige ra ko ako sa kayagaan ra ko. Ang uban na tingala, di ba mao man na si itong pastor nga kuan, di ba? Hala di ba sa una, mao man ang yamukmok ra, di ba? Tungod kay ang naa na ko igsoon kontento ko. Kaning once mahimo na tang kontento sa atong pagkakita, diha na magsugod nga natay confident sad. Di ka mag-struggle kay imo mang gidawat na nga labaw gito sila nimo. Ingani ra jud ka. Nya wa ka kabalo igsoon nga the more ka nagpagamit sa Ginoo sa gamay nga naa nimo, the more ka i-bless napay laing level up ni Lord imong anointing, i-level up ni Lord ang imong wisdom. Matingala na sila, kuya, naman ni manulti sa una, taka di man ni kaayo, di ba? Why? Because ang nagpagamit man ka. Ingana ko igsoon, ingana akong pagkatao, ingana ako nganing tubag sa tawag sa Ginoo. Wala ko gitanaw, I never compare myself to others, to other pastor, to other minister. Ako na nang gidawat nga ingana gid sila, mas labaw sila nako. Ingani ra ko, ubos ra ko, ordinaryo ra ko. So the more ko nagpagamit sa Ginoo ko, the more ningingon ko, Lord, wa jud ko ilayang gisaligan. Holy Spirit, tabangi jud ko. Lord, in how many minutes mubarog na ko diha? Daghang kay tawo, abot og 3,000 ang attendance. Daghan kay nay naglingkod na sila yung mga pastor, mga banggiitan. Ako Ginoo, kinsar ako, bata pa ko Ginoo. But Lord God, ikaw nga akong gisaligan. Holy Spirit, take over. Anak ra ko igsoon, then tinga ko inigwalin mo bag kusog kay manifestation sa Holy Spirit. Grabe ka kusog, grabing feedback, grabing impact ba. Mabalaan man imong impact kay daghan kay mga feedback inighuman nga grabe na bless kay ko ingana igsoon. Normal ra na may tabo na ko himaya sa Ginoo lang, no? Ngano man na kay akong gi-embrace akong pagka-unique. Wala na ko nang ambisyon o gana nga kuha lang nga Lord. Unsa may naanak ko nga gamiton ko nimo. Gamita ko. Kani gamay ra ni pero gamita ni Lord. Ako ning ipagamit nimo for your glory. Ikaw ang gusto ko nga mailhan ka sa akong kinabuhi. Ingana ra ko igsoon, ingana akong gibuhat. And then mauna nga nay nahitabo, ngani ko. So igsoon, ako mong gi-encourage igsoon. Shout out Pastor Marlon Cotamora. Ako mong gi-encourage igsoon nga just embrace on who you are right now. Unsa ka nga pagkatalagsaon, pagka-unique. No? Dawata. No, ayo ikumpara mo kagalingon sa uban nga gusto ko mapareho, gusto kong pareho Pastor James. No. Ingana ka, dihara. Amen. Dawata kung asa ka, kay unique ka nga gitawag sa Ginoo. Bisag gamay ra nang naani mo paggamit sa Ginoo. Matinga ka. Why siguro mulabaw pag atong uban. Yes, just embrace your uniqueness and then i-acknowledge si Lord nga, Lord, maura gid ni. Nga
ang imong confident bitaw mo ana magubus imong confident once imong kuan bitaw nga ingana jud ka unique ka nga kontento once kamao ka makontento bitaw diha na mag-anam-anam imong confident igsoon. Amen. Pero mag-struggle ka, ma-depress ka kung pugso nimo imong kagalingon nga pareha sa uban, anointed kayo. Dahil usa ka na I remember igsoon usa ka batanon mingingon no na nakadungog jud ko ning testimony siya niya. Diha man ko present ko ingon siya. Nadyo ko'y pangandoy. Gusto ko nga pareha kong Pastor James. Ako nabantayan si Pastor basta musturya murag na ay kumuton nga akong singkasing ano man ayan tingog. Nadyo ko'y nadunggan igsoon. Kabalo ba mo igsoon kung asa siya ron? Na backslide. Amen. Kita ninyo. Iya man kung gikumpara yang kaugalingon ako. Anak siya, nakadungog jud igsoon. Ako jung gusto nga mapareha kong Pastor James nga. Lahi jud basta magunit sa microphone ba. Lahi na ibation ako nga something anointed kay tingog. Gusto jud ko mapareha niya. Anak siya, asa na siya ron na backslide. Ngano man, di man siya kontento. Pero gitawag siya sa Ginoo. Gigamit siya sa Ginoo igsoon na siya ministry before. Di man siya kontento kung unsa siya, kung asa siya. Igsoon, timan unique ta. Talagsaon ta. Tagsa-tagsa na to na ay hiyas, na ay talento. Wala kay kapariha. Amen. Walay sama nimo. You're one of a kind. Unsay naa nimo karon paggamit sa Ginoo. Gamiton kadiha ni Lord effectively. Ayaw to na nang uban nga no. Just focus. Just focus on what you are right now. Just focus on the specific place or specific area nga diha ka giposisyon ni Lord. Diha ka mo bloom, diha ka mo uswag, mo lambo. Anointed ka lang dapita kay diha magagibutang sa Ginoo. Amen. Just be content. No? Do not compare or never compare yourself, your talent, your gift, your anointing to others. Talagsaon ka. Siguro mo ingon ka sa usay sa imong kagalingon. Lami untag na ako'y pareha ko niya, no? Pero waka kibaw na apoy tao nga gusto mapareha nimo. Igsoon, nagtuo jud ko nga naidaghang naa nimo nga wa sa uban. Mao nang focus kung asa ka karon gigamit sa Ginoo. Focus diha paggamit. Be faithful. Be faithful sa hiyas nga gihatag ni Lord nimo. And then matingala lang ka usa ka adlaw, one of these days, eventually sooner or later, matinga ka nga, uy, nalahi naman gipaangat na day ka sa Ginoo kay gibless ka ni Lord. Kaya ako na ning gibalik igsoon ingani ko diha ko nagsugod. Ang gamay nga naanak ko akong gipagamit sa Ginoo. Sa una maratol pa ko ma-struggle kay naay mga pastor magtan-aw unsa kay feedback nila sa akong wali but ko Lord imuha ko. Kung giunsa ko nimo paggahuas gikan sa kasalbahis na ko sa una. Pwede sa ko magamit nimo. Ayaw ko pagkauwawi Ginoo nay naminaw bisyap oh. Tabangi ko Lord. Unsa mayaw-yaw na ko dire, di ba? So I'm always dependent ni Lord sa Holy Spirit and then ang naana ko nga gamay akong gipagamit. Gipagamit unya gianam-anam og bless ni Lord. Ning taas, ning dako, ning dako, ning dako. Amen. Hingana si Lord iyang gi-level up ang wisdom kay ngano man kontento man ko no. Wala ko na ning kamot sa ministry nagpagamit sa Ginoo aron ako'y labuan nga uban nga minister. Nga akong labuan tong uban kana mga dinihugan alabuan ko na. Ilado na ron mas ilado ko pon wala ko na ngana igsoon ang tanan grasya sa Ginoo. Grasya sa Ginoo. Kontento ra ko ngani ko og itugot sa Ginoo nga mailhan ko bahala na siya basta siya na bahala basta ako focus ko karon kung asa ko effective asa ko gitawag sa Ginoo diha ko nga area mag-focus because I know effective ko diha. Ang uban igsoon wala na karon sa ministry kay nang ambisyon man nga mulabaw sa uban. Gusto pa man nga gusto ko ngani gusto ko mahimong worship leader nga sikat kayo nga daghan kay crowd nga mag-isa-isa kamot no ayaw na lang pang ambisyon na. Ana focus kung asa karon sa gamay man taon na wa may largog dako no? Focus kung asa ka karon sa gamay nga naa nimo just be faithful kay ingon si Lord kung kasaligan ka kapialan ka sa gamay nga naa nimo pialan usab ka og dagko igsoon wala ko naabot ani nga wa ko ning agi nga magsigig hilak kada gabi kay gilutos nga ultimo ra kayo nga murag gidawn ra sa uban miagi ko ana kanang gikatawaan ni agi ko. Pero karon grasya sa Ginoo nakurat sila. Amen kay katong ilang gikatawaan gidugmok nila ay giduot ilang ayo igsoon. Karon na ilha naman sa uban la. Mao man ang kuan di ba? Grasya tanan sa Ginoo himaya sa Ginoo. Basta igsoon as long as ang gamay nga naa nato kontento ta. Nya to ipagamit sa Ginoo. Ang Ginoo nay mo puno
Ang Ginoo na mo pauswag, ang Ginoo na mo palambo, ang Ginoo na mo level up. As long as we are faithful. Amen. Talagsaon ka. Nagtanaw ka karon, hikapa imong dugan, talagsaon ko. Thank you, Lord. I'm unique. I'm one of a kind. Di ba? Way kaparihan ako, Ginoo. Gamita ko. So karon igsoon ako mong gi-encourage igsoon to all of the viewers this time. Niabot ba na sa panahon ninyo? Pag inolsol mo. Igsoon, niabot man ko na sa panahon ako nga nangumpara ko, gusto ko parihan, ano? Gibadlong ko sa Ginoo. No. Lahi ka. Pinasahi ka. Amen. So mao na mga igsoon, to all of the viewers this time, igsoon. Ingna si Lord. Lord, unique man day ka ko. Unsa may naanak ko, Ginoo, ako ning ipagamit nimo. Gamita ko, Lord. Bisan di pa ko pareha sa uban nga mga dagko na kayo. Mga grabe na kayong ministry. Lord, ultimo ra ko karon sa pananaw sa uban, pero Lord, ang naanak ko, gamita ko. Pahimusli ko, Ginoo, puslan man nga imo kong gitawag, gihulbot gikan sa kangit-ngit. Unsa may tawag nimo nako, gamita ko. Ana ra igsoon. Kaysa dihang magpagamit ta sa Ginoo igsoon. Of course, gamiton kita. Ako igsoon, nganong gigamit man ko sa Ginoo, Usara na. Okay? Nganong gigamit man ko sa Ginoo? Kay nagpagamit ko niya. Ana ra na. Wa ko gigamit sa Ginoo kung wa po ko mitubag sa tawag sa Ginoo. Gigamit ko niya, gihimo kong instrumento nga ron daghang mga adik-adik, mga kriminal, maduol sa ilan niya. Kay ako po nagpagamit. Ingana ra na igsoon. Bisag unsa ka kasimple sa pananaw sa uban. Pagamit sa Ginoo. Diha nimo makita. Kay si Lord igsoon, hilig ra ba mo gamit og ordinaryo to do an extraordinary act. Si David, bata ra, ordinaryo, pero gipildi ang higanti. Ang iyang magitawag sa una, nganong mga ultimo man to, panday. Mga disciple niya, mga panday, mga mananaga. Pero nag-perform og mga miracles. Amen. Kay mao ni timan tanaw nimo karon ordinaryo ra ka. Panahon mo si mong porma, murag di katuhuan. Pero daghan gipamatud-an sa Ginoo sa Bible. Daghan siya gigamit mga ordinary people to do an extraordinary act, igsoon. Amen. As long as we are able, we are available, and God is willing to use us. Amen. Again, as long as we are available, then God is able. Amen. So karon ang takna pagamit tas Ginoo. Kay wa man gyapon kay choice. Di ka pagamit sa Ginoo, gamiton kasi awa, duha ray mo gamit na to. Uslan man nga naluwas ta, gisave ta ni Lord, gibag-o ta. Ayaw sayangi imong pagkaniluwas, ay sayangi imong pagsimba diha. Wa ka gitawag sige magsimba-simba ra ka diha. Ingna si Lord, Lord, unsa man gyud? I-leader gud ko. Giyahan ra jud ka sa Ginoo sa specific area, calling, kung asa ka effective. Ayaw ka minusti imong kagalingon. Sa pananaw sa Ginoo, dako kang tao. Once matunong ka, then that's the highest calling. Amen. Muna yung pinaka-importante, igsoon. Again, unique ka. Ikaw ako talagsaon. Unique. So, ayaw ikumpara imong kagalingon sa uban, kundili. Unsa ka karon? Pagamit sa Ginoo. Pagamit sa Ginoo. Amen. Gipaabot ka ni Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about uniqueness. Imo na usab ming gipainumduman, Ginoo nga dili gid namo ikumpara mong kagalingon sa uban tungod kay pinasahi mi, talagsaon mi, unique mi Ginoo. Gitawag mi nimo, gi-anoint mi nimo, gidihugan mi nimo, gitagaan mi nimo gasa, talento, hiyas nga dili pareha sa uban, Lord. So Lord, pasayloa mi if ever there so many times nga murag mangumpara mi ba sa uban, Lord, pasayloa mi. But Lord God, from now on amo nang gisaad kanimo nga maging kontento gyud mi Ginoo kung unsa mi karon. Kung unsa mi karon dawato na mo unya dili na mo ikumpara mong kaugalingon sa uban Ginoo. Malipayon mi kung asa mi, kung asa mi nimo giposisyon karon, kung unsay talent kay mo gihatag karon, kontento mi, malipayon mi ug amo ning ipagamit nimo nga matinud-anon. So Lord, salamat. Lord, I pray to all of the viewers this time Ginoo nga naay mga talagsaon nga talento ug hiyas Ginoo. Just I pray that you're gonna use them powerfully, effectively, nga dili sila mangumpara sa uban, but Lord, mo focus sila kung asa sila gigamit nimo. Mo focus sila og paggamit nimo Ginoo. Focus sila sa area din asa sila effective, Lord God, in Jesus name. Ila jong dawaton nga sila unique, and the moment we accept that we are unique in that area, then that area diha san mi ma-effective, Lord God.
Kung makakaton na may Ginoo pag-angkon nga talagsaon day mi. Kung makontento na mi Ginoo diha magsugod Ginoo nga magamit mi nimo effectively. Hallelujah. Lord, salamat. I rebuke the spirit of comparison kanang espiritu nga hilig mangumpara. No. Ako ning gibungkag sa pangalan ni Jesus. And right now I declare, Lord God, espiritu Ginoo nga kontento kanunay. Kontento sa grasya nimo, kontento sa imong gihatag namo Ginoo. Nga kanunay lang mi magtotok, mag-focus nimo Ginoo. Tungod kay ikaw ang nagtawag namo, nagpili ug ikaw ang among gilagaran Ginoo. Dili namo tan-aw ng uban Ginoo. Kay ilaha pod na amo apod ni. Lahi sila, lahi sad mi. So Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gipaabot namo Lord God. And I pray nga kani nga mensahe Ginoo mao ni hinungdan Ginoo nga itodo na ginamo pagpaggamit nimo nga mag-focus mi kung asa mi karon gitawag nimo Ginoo. Dili na mo ikumpara among kagalingon sa uban, but among i-focus kontento mi sa among pagkapinasahi, sa among pagkatalagsaon Ginoo nga imo ming gipili o gitawag sa paagi nga dili sad pareha sa uban. Hallelujah. Thank you for that confidence Lord God, in Jesus name. I pray, Lord God, nga kaning nga mensahe nga mong nadungog, this message will always remind us in everything we do, sa among mga desisyon nga, unique jud mi, talagsaon mi, ug nakay giandam sad nga hayag nga ugma para namo, Lord God, in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong mensahe. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the listeners, to all of the viewers, to all of the followers in this page, Lord God, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord, I pray, i-bless sila, Ginoo. Unsa man ang ilahang need karon, unsa man ilang panginahanglan, walay matago nimo Ginoo. Lord, bless them in Jesus name. Right now, Lord God, I speak blessing. I speak financial breakthrough in Jesus name. According to your word, whatever we declare in our mouth, you will honor it. And right now, I declare blessing, I declare prosperity, I declare deliverance, I declare salvation to their whole family. I declare healing in physical and emotional. I declare peace of mind sa mga nag-struggle, sa mga na-depress in Jesus' name. I declare wisdom sa tanan nga nagkulangan og kaalam. And I declare miracle Ginoo, miracle nga sigun sa ilang gipangandoy karon in Jesus' name. Father God, right now I stand in your word in Jeremiah 33:3 nga kung amo kang tawgon, maminaw ka, mutubag ka ug magpakita kag kahibulungang butang. So Lord God, right now I declare signs and wonders to all of the viewers right now, Ginoo. Sigon sa ilang gipangandoy, sigon sa ilang desire. Lord God, I declare miracle in Jesus' name. Ipakita, Ginoo, ipadayag kanila. Lord, ipawitness nila that you are the same yesterday, today, and forever. Kung unsa ang imong mga milagro kaniadto sa imong mga apostoles, sa imong mga alagad, mahimo gihapon na nimo even today. And even at this very moment, you can do that as long as we have faith. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you so much. Suning teknaa, Ginoo, among dawaton, Ginoo, ang milagro. Dawaton namong kadaugan uban sa pagtuo, Ginoo. Himo aming angayan lamang. Himo aming kapiyalan. Hallelujah. Mao kini nga among pagampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan, ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. Wala na tubig. Praise God, that's all for this morning. Hallelujah, praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa iyong pulong. Unique ka, igsoon. Unique ka, kapatid. You are one of a kind. So never compare yourself to others. Dinihugan ka in Jesus' name. Anointed ka in Jesus' name. Himaya og dungog akong ibalik sa itong buhay nga Diyos. Again, salamat sa Ginoo sa iyang pulong. And I pray and I always declare that today is gonna be a victorious day. All of our decision, giyahan ta ni Lord. Then, ihatod tas kadaugan. All the works of our hands, i-bless ni Lord. Kanang mga OFW, bantayan mo sa Ginoo, paboran mo sa Ginoo, amping mo diya kanunay. Namo sa kong prayer. Okay, so, again, that's all for today, for this morning. See you again next time. Basta bakante ko, pareha, yesterday, kaduhata na ka-live, morning and evening, di ba? Kay bakante man ko. So, as long as I have the opportunity, ako ning i-grab and then mag-live ta. Akong gi-shoutout akong amigo, akong kabalhibo diya from Jensen, si Brad. Singanan na, nakalimot ko, Brad. GR! Okay?
Brad GR. RRR! RR ba to? Brad RR lagi? Brad, i-regard kung Pastor Ronnie di ano? Murag magkita mi ba? May paimuuban ka karong May 27 man to? Sa Cebu. Gistorya pa mo? Murag naa ko ana, appeal ko sa gathering sa Pisigami sa Cebu. Naa sila Pastor Ronnie ana. Kung shout out ya si Pastor Ronnie Maratas, okay, og yang partner og sa ministry nila diha no. Sa Pulumulok man to no. Somewhere in Pulumulok, okay. Pisigami, Pulumulok, God bless. Okay. Praise God. So again, that's all for this morning. See you next time. Again, so salamat sa inyong pagkag-uban ako. And sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, you can find the link in the caption igsoon sa atong live karon. Free to subscribe. Ako ning i-upload karon kaning live na to kay mawala ra man ni in 30 days, no? So again, thank you mga star senders na ay gitawag og 63 stars. Thank you. God bless you more and more. I appreciate it. Wala ko na ngayon, pero salamat. And mga subscribers, thank you. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Salamat kayo, Pas. Dili ko kauban, Pas. Ala ko kabok ticket. Yay! Kasi na kayo padala sapatos niya. Ay, lang. LeBron James ba? Bitaw, Brad. Thank you. God bless. Sagdi lang, kita tapuhon. Okay? So, that's all for this morning. Iksoon. Ampo. Amping, abante. Amen. Kanunay na nato himonig soon para sa kamayan sa Ginoo. See you next time. To God be all the glory. Keep safe everyone. Mayong pagboto karong Lunes pohon.